Hi, labi na din na kay Ma'am Lani. Hello sa imuha Ma'am Lani. So maong gyud na no nga ako dinhi nag muna og paningkamot ba nga ma-inspire mo din ha kay na yung mga tao nga sama ni Ma'am Lani gihimo ko nilang inspirasyon despite sa ako ang situation. Kay lagi makita baya gid ninyo nga dili gid basta-basta ako ang sitwasyon pero nakiglaban jud ko no sa mga challenges sa kinabuhi. O niya, kung makaingon ta ba nga dili sayon ang kinabuhi, bisan man gani no sa mga sama ninyo nga wala mo'y kapansanan pero lisod man gani ang kinabuhi, di ba? So unsa na lang mi nga naay mga kapansanan. Labi na gid nako nga ani dili na gani kalakaw unya napay likod nga bugat kaayo gipas-an adlaw-adlaw usahay makapangutana na lang ta nganong ingana ang kinabuhi pero tanan man gid nay rason ay purpose ngano, di ba? Kung kaniadto kay makapangutana ko kung ngano unsa padulungan sa akong kinabuhi nganong ingani ako sitwasyon pero karon hinahinay na ako na realize ba nga siguro kabalo si Lord nga ligon ko dili man siguro kaayo pero ligon ko kay nakaya man ako ni nga pagsuway sa kinabuhi and kahibaw si Lord nga usa ko sa makahatag inspirasyon sa uban labi na tong mga hapit na ginawad-an og paglaom sa kinabuhi na kana ganing naagi uban dili kalikayan nga makaingon silang magkutlo na lang sa kinabuhi kay dili na kaya ang mga pagsuway pero once makita nila akong video akong sitwasyon nga ing anak kalisod madasig sila ba makaingon sila nga wa gani ko ni surrender kamo pa ba diha, di ba? Mo na nga sa karon na realize gyud nako siguro maong gihatag ni Lord sa ako nga pagsuway kay kahibaw man siya nga kaya nako ni and kahibaw siya nga usa ko sa makahatag og inspirasyon sa kinabuhi sa uban nga kana ganing hapit na unta nawad-an og paglaom sa kinabuhi. Mo na nga manghinaot lang ko sa ako ang mga solid supporters dinha nga padayon na-inspire sa akong kinabuhi dili mo mapulan sa pagtan-aw sa ako ang mga video dili mo mapulan og lantaw sa ako abisan og balik-balik randeri ako ang content kay mao man gid ni adlaw-adlaw ang ako ang buhaton mag-video and sa akong kaugalingon para nga kamo diha mga nagtan-aw basin og natay mga non-followers nga naa sila sa puntos kinabuhi nga kapoy na kayo nga kanang makaingon na silang mo surrender na pero once makita ko ninyo makaingon mo why rason nga mo surrender mo wa man gani ko mi surrender, di ba? Dili basta-basta dili sayon akong kinabuhi pero nagpabilin kong positibo nagpabilin kong lig-on nga moatubang sa mga pagsuway sa kinabuhi kay mintras sa tagan taniyag kinabuhi so meaning naapatay mission aning kalibutan na og naapatay paglaom mo na nga bisan unsa kalisod sa kinabuhi bisan unsa kalisod sa sitwasyon ayaw gyud surrender labani gina dinha padayon lang gyud. So Ma'am Lani daghang kay salamat amping mo always kamo tanan nga mga nagsubaybay sa mga video. Thank you so much amping mo and God bless.